So ano, aside sa lugod, napakailaing baligya. Pero nag-order ka online. Nope. Katawa lagi si sir. Or basin ano, daghan nakag-order ani. Basta tutuplog Arian. Ipang ano na lang, distribute na lang nimo. Arian, basing tutuplog ni mo Kami Shopee. amang kanan. Pero magsige kag cellphone. Wala, isa kay binuang ni maning lugod, sir. Ikaw si Arian. Oh no! Sa imo ha magud ka pangalan. Sorry na, sir. Dili po. Sir Felix Sir Felix. Dara, mo si Felix. Hello, dari sir. Ay kay kon sir kanang namaligya ka sir? Online? Nope. Wala ka namaligya online? Kay kon man good kanang namang gay i-order diri sa mga downy. Mga lugod. Wala na sir, sa sinta ra ba kabuok? Oh no! Masabi mo ng lugod sir, yung mga baligya? Lugod sa sinta ra Sa sinta kabuok. Ay, wait lang sir, kanang mga tanak ko sa pamilaing gibaligya dahil mo, aside sa lugod. Nope. Wala na kailangan gibaligya. Lugod na tanan. No. Kay sinta mo guni kabuok. Sinta ra Actually sir, ang hatag na mo ani sa uban, 25 pesos. Wow! Karon kay daghan mo gud wholesale. Wholesale man sir, so 20 na lang ang buok. Bola lang yan. Sa sinta man so 1,200 imong bayaran. Oh no. Nana diri. Mentos na pa ba? Kanus kaning order ani sir kay na-trace naman gud sa system na nakay-order. Ikaw mo kasi sir, Wilfred Felix Cañada. Nope. Camp Aliere, Inasag, Salvador. Nana ra ba diri? So ano, aside sa lugod, napakailaing baligya. Pero nag-order ka online. Nope. Katawa lagi si sir. Or basin ano, daghan nakag-order ani. Basta tuplog Arian. Ipang ano na lang, distribute na lang nimo. Arian, basing tutuplog ni mo Kami amang kanan. Shopee. Pero magsige kag cellphone. Nope. Sa tayo binuang ni maning lugod sir. Ikaw si Arian. Sa imo ha magud ka pangalan. Hindi totoo yan. 20 ra ba mok 1,200 tama naman sir. Mas meron nun pa. Nakay tinaguan? No. Korta. Nana ra ba diri sir? Oh no. Nana diri ang mga item. Hey. I-deliver man gud. Buto na. Buto mo yan. Ay naman. Sinutin taon. Kwaon lang sana mo sir. Pa, Bili na puminama mo? pa. Bili na mo diri. Nya lang ang bayad. Gusto mong bayad na pa. Nam ka kay tinaguan. Nope. Ano sa man nato ni bayaran sir? Windows ra ba ni? Ulit-ulit na naman eh. Isunod mo, sir. Pa. Lagi mahangyo gid ni sir kay iguro man gud pud mi gisugo sa amo ang head sir ba nga mo deliver aning lugod. Wala ka order ani? Papa, dali na ba? Sir. Gusto mo ni si Papa, uy? No. Saan mo na ni mo? Naiwatas mama nito, may gakwan. Iwatas mama, garpi saging. Ay, ano na lang sir, nami ang meal sir. Dili ni mo kwaon. Picturean lang ka na mo. Ay. Pamatuod lang sir ba nga naabot mi diri niya, dili day ikaw ga order. Basig kisa kay pinuang ni mo ani.
Okay ra, sir? Nope. Naman ko rin. Picturean lang namo. Hindi, picturean lang namo, sir. Matod, nga naasa. Matod nga, nagdala mig lugod, dayon dili ka order ani. Picturean lang kauban ng mga items sa lugod. Okay ra nimo? Nope. Sige, sir. Alisa. Kaliw ko kasi sir. Sa sistema, tumba na. Surprise! Surprise! Happy birthday po, sir! Surprise po! Muna, sir! Sir! Dili tayo lugod! Relax lang, sir. Relax lang. Relax lang, sir. Relax lang, sir. Relax lang po. Ay, bangkulay ka. Opo, relax lang po, sir. Happy birthday po! Surprise delivery for you. It's a prank po, sir. Surprise. Ayan, para sa inyo, sir. Happy birthday. Wow, dili tayo lugod. So, yan, sir. Abisa, sir. Sir. Relax lang, sir. Relax lang po. Happy birthday po. Parelaxan na ito, ma'am. Pwede taplas tayo dito, ma'am. Kalingkod lang sa dito, sir. Ma'am, ihag, ma'am. Ihag. Dira lang, dira. Dali na. Dira lang, ma'am. Ay, sir. Dali na ba? Palit ko dito. Parelax lang, sir. Alright, sir. So, mayong buntag, no? O mayong buntag sa tanang tao nga nadali karon. So, anyway, sir, it's a prank po. Pasensya na, sir. Nailan pa ka na mo og lugod, sir, no? Grabe, sa kadaghan nga, pwede iilad lugod pag yun, sir. But anyway, joke lang po yun lahat. Pasensya na po. Kasi ikaw ka ng imong luha, isluha na siya sa kalipay, no? Sir, relax lang ta, sir. Mag-celebrate lang ta ka magmalipayon, alright? So this time, magpaila-ila sa me before ta mag-start, sir. Anyway, we are from Everything Surprises. Naday sa ka-special person na gusto lang kay greet today of happy birthday! Palakpakan natin. Okay, sir. So, yun ani lang kaniya ka-special. Yun ani kaniya ka-love. Yun ani kaniya ka-palangga. Mabisan to, wala saya dari, sir. Is gusto lang nila ipapati sa imuha nga special kay kasaylaha. Mahinungdanan kay kabililhon kay kasaylaha. Bisan to, wala sila sa dari, sir. Is gusto lang nila, sir, na makisaulog sa imuhang adlaw nga natawhan. Alright? So, ready na ka mo antam sa mga special gifts na gusto nila ipabot for you, sir? Antam na ka, sir? Ready na? Alright, so syempre di nyo natutugay-tugay, di natin may lang kayo. Syempre, birthday niyo today. Na sila yung mga special gifts na gusto ipabot for you. Na sila i-prepare para sa inyo, sir, na money bouquet, sir! Happy birthday po! Iata pa ka naman natin. Okay, that's for you, sir. Happy birthday. Wow, sana all.
Ay, mga kwarta, sir. Ikuha na tanan. Okay? Okay, so syempre, birthday ni mo today, sir. Dili lang kay ka na. Syempre, special kay ka sila, ha? Nasab sila ipadala sa imuha na a bouquet of balloons. Happy birthday! Kalakpakan natin, ulit. Wow, sana all. Ginahan ka, sir. Dili dahil lugod, sir, no? Okay. Ipahilak yun din yun si sir, ha? Okay, sige po. Yan ang bulakaw, ipakpak mo. Okay, so syempre birthday ni mo today, sir. Dili lang kay ka ng mga special gift na gusto ipabot sa imo, ha? Inanisab sila ka sweet for you, sir. Nasa lagi padala sa imo na kakanin sa bilaw, sir. Happy birthday! Alright! Dali lang, dali. Okay, so happy birthday. Syempre birthday ni mo today na ako sa lagi padala sa imo pampahaba daw ng buhay, sir. From Jollibee. Spaghetti ko, happy birthday, sir! Yun na yung lagi. Okay. Ayan po. Happy birthday, sir. That's for you lahat. Siyempre, kay karon natay pagkaon. Siyempre, di po ni siya mawala, no? Natay pagkaon, ipadala sa mga, sir. Dili sa mawala na po sila ipadala sa mga soft drinks, sir. Pampahinis daw po. Happy birthday! Yan. Alright, so tulo ni siya kabuk. Dali na lang ang uban, no? Dali na lang. Dali na lang, sir. Okay. Ayan, soft drinks. Happy birthday. Sir, happy ra ka, sir? Nalipay ra ka? Hala. Okay, so dili na natin lang ilang ngayon. Every occasion, nakasab ni siya. Hindi ni siya mawala. Special birthday. Nasab siya ipadala for you, sir, na red ribbon cake. Happy birthday! Palakpakan natin ulit. Okay, dali lang. Okay, so happy birthday, sir. Grabe, sobrang dami ng gifts. Makita mo naman. Ayun. Ayan, happy birthday. Kabalo na ba ka, sir, kisay kahata ka rin ka surprise? Kabalo na ka, sir, kisay kahata ganin? Kisay nang ilat ni mong lugod? Kabalo na ka, sir. Naka-idea kisay kahata ganin ron sa imo, ha? Kinsa ka, ha? Napa kay wife? Napa imong asawa? Ahaman doon. Wala man nag-uban ron. Wala ka gingnan yan na siya ipadala sa imo, ha? Wala. Tapos imong asawa hindi ka padala. Isa ka, ha? Maminaw ni mo. Siya ka, ha? Dili? Ano mo? Okay, sir. So, ito na po. Di rin na may bawaan this time kung isa ka padala rin ang surprise, alright? So, karon ako basahan ng letter. Relax lang, sir, ha? My message to my father-in-law. Happy birthday, Papa Felix. Hinaot nga malipayon ka sa akong pasurpresa karon sa imong birthday. Unta, tagaan ka kanunay sa Ginoo ug kapiskay sa panglawas. Salamat kayo sa imong kabuutan sa ako, Apa. Hello, ko. Ma'am, embrace si ma'am, sir, ma'am. Relax lang, sir, ha? Relax lang po. Dandahan lang po, dandahan. Ma'am, anay. Relax lang, sir. Okay na ka, sir. Celebrate lang na magpalipayon, sir, ha? Palakpakan naman natin si sir. Yay! Alright, sir. Relax lang, sir. Relax. Celebrate lang tanga magpalipayon. Okay? So, okay na ka, sir? Okay na, ipadayon ako ang letter. Walang ning sounds, walang. Okay na, sir? Sige po. Padayon, basa pa. Basahan na ako, sir. Nasayod ko ng luha ni mo isa kalipay na relax lang, sir, ha? Kanang i-relax lang imuhang heart. Kaya nasayod ko nga, nalipay lang dyan good ka, no? Sa inani nga pagigihimo sa imo. Salamat kayo sa imong maayo nga gipakita sa ako, Ako arang gisumbalik kung unsa kamaayo nga imong gipakita sa ako, Apa. Daghan kayong salamat sa imong kabuutan o paminanggaon sa imong mga apo. Ang imong kabuutan isip akong ugangan o ang kabuutan sa akong tinuod nga amahan walay kalainan.
dili man ko sweet in person, dili man kayo kotik istorya sa cellphone, pero akong pagpangga og pagrespeto nimo pa isip akong ikaduhang amahan, anaa permente. Daghan kayong salamat pa. Unta magpabilin kang buutan dili lang sa ako kundi sa tanang mga tao nga nakapalibot kanimo. Happy 54th birthday, Papa Felix. We love you so much. Nagmamahal. From Mary Ann, Albert, Joy og Dudong. Palakpakan naman natin. So sir, ang nagpadala na yan, surprise imuhang anak nung imuhang binalayi nga si Ma'am Mary Jane, ang imuhang anak na si Albert, tama ba? Iyang ba na? Si Sir Albert, no? Ganang karon sila sa Manila, sir. Okay, so this time, sir, kamalo na magita kisay kahatagaling nga surprise, no? So, mag-celebrate lang ta, magbalipayan, sir. Nasaid ko nga ka ng luha na to, is luha na sa kalipay. Siyempre, wala git tagadahom, nga nanay mabot ngayon, ani karon. So this time, sir, okay lang, mangayong ko unsay may kasulti. Bisa gamay lang, sir. Unsay imong ikasulti sa ilahang gihatag nga surprise karon. Dayon, giilan pa jud kanilang lugod, sir, no? Okay, sige po. Okay. Dali lang, sir. Gamay lang. Ina nga, salamat kayo. Masalamat lang sa salamat lang kanila. Apo. Ay, na lang, sir. Thank you po. Thank you kayo. Salamat kayo. Oh, sige na, sir. Salamat kayo na rin. Sige po. Okay, no? So, ma'am, kasabot na siguro sa situation ni sir, no? So, di nila mga to kay sa pestorya ako na side ko, nga bisan sa iyang mga luha is grabe dyan ang kalipay nga iyang nabati sa inyong gibuhat. So, ma'am Mary Ann, Sir Albert, so, si sir is grabe kamalipayan sa inyong surprise nga gipahatod niya karon sa inyo, ha? Then this time, dili lang nato siya pestorya ng pugos. Okay, kay basin noon sa si sir. So, this time, naman ni mo kay anak kaniya, ma'am. Okay ra, ma'am. Ngayon ko sa mo ang birthday wish para sa iya, ha? And then, unsa po rin, ikaw na lang mag-represent as mag-thank you ka sa sender na mo, ma'am, na silang Ma'am Mary Ann. Dito lang po. Sige po, tapari, ma'am. Okay, okay, okay. May tulong, Marian. Ay, salamat sa imong pag-surprise akong papa. It's okay lang po. Sa imong papa. Birthday wish sa imong papa. Wish ako sa akong papa nga okay lang taniyang ibati. Salamat. Alright, sila kayong salamat. Palakpakan naman natin. Alright, sila kayong salamat, ma'am. Sila kayong salamat. Sir, happy birthday once again. Sige na, sir, relax lang po tayo, sir. Aside ko nga ka ng inyong mga luha is doon sa kalipay. Napay anak lain ka rin, ma'am? Kinsa pa? Akin na yun. Sige na po. It's okay. Kasi normal naman yung pag-iyak natin is ano man na siya. Luha sa kalipay. Alin, sir? Dari ka, sir. Tabari yung papa. Bali, ang imong papa, sir, is nag-celebrate sa iyang ikapila ni mga katuig na, sir. 54th birthday. Alright? So this time, di-surprise siya sa imong kuya o sa imong ate, no? So, sa man imong ikasulti sa ilang gihatag na surprise karon. Oh. Salamat kay Kuya Albert and Ate Mary Jane Bugoy. Salamat. Salamat kita. Then, si mong papa, birthday wish ni mo. Birthday pa. Okay, so thank you so much. Isa sa simple nga happy birthday na sa'yo ka nga. Di ba feel good ninyo ang love na sa inyo ang papa? Kisa ba man? Abay anak na din eh? Okay. Kisa man? Kasi napay mo heart of birthday wish. So, Tony daw, Tony. Tony. Sir Tony. Okay, wait. Manang. Okay na, sige po. Alright, so anyway, thank you so much sa inyo mga mama, sir, na sa inyo ang paghatag ng birthday wish para sa inyo ang papa. Okay, so now, hindi na lang kayo lagyan na itong surprise. Na sila prepare for you, sir, na song. Okay, so katahon lang, sir, ha? Dala lang ka, stay sa imong bangko.
Kunaw na lang nga kani nga kanta is for you today. Gikan din sa imong anak. So happy birthday once again, sir. So this time na i-prepare nga sa mga anak para kantaon halahan ng kasana. Pwede mo mag-away kung saan mo papa. Alright, sila kayo salamat sa manindot nga song. Okay, so this time, sir, happy ra ka, sir, naliway ra ka. So, kato nga song is for you, yun. Ilahan itong prepare para sa imo, ha? Alright, so this time, dili na kayo kanina kinatawag surprise. Happy ra ka, sir? Lipay ra ka. Sige, mag-celebrate na magbalipayan, sir. This time, kinatay cake. Sa tamabrihan ng cake, then kantahan natin happy birthday si sir, alright? Okay, so natay cake. Ang nakabutang sa tuwang cake. Happy 54th birthday, Papa Felix. We love you from Albert and family. Palakpakan naman natin. Yay! Okay, play the music, please. Ready? Kusog! Kusog dapat! Ready? Kusog yun! Clap your hands! Okay. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So good. Happy birthday.
wish para sa mga adlaw nga natawhan karon? Kita ka mo tayo. Birthday wish nimo, sir. Wala na. Adi lang. Okay, sige. Blow the candle, sir. Tayo. Yay! Happy birthday! Ray! Clap your hands, everybody! Ray! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday once again, sir. Alright, iba naman ang cake, sir. Dala, sir. Happy birthday once again po. Okay na, so this time, nilaki ka rin again. Siyempre, happy na ka, sir. Nalipera ka. So, birthday celebration ka rin. Now, nami dance challenge, ma'am. Malayan na, ma'am. Kaya rin nyo. Okay. Ali, ma'am. Sige na po. Apil mo sa'yo, mga kids. Apil mo. Ready? Ano na? Okay. Sige na. Wait. Okay, 1, 2, 3. Tama sa camera, please. Dali, now. Go! Hey! Alright, meron pa kami. Thank you so much. Alright, so nagkakaisalamat sa inyong talang grabe lang, sir. Paninig mo mga anak niyo, sir. But sir, anyway na, dali, masikreto naman, eh. Anyway, thank you so much sa inyo pag-participate ka para sa happy at ang celebration sa birthday celebration ni sir today. Happy na ka, sir? Nalipera ka? Okay. Sir, saan ka nimong gibati, sir? Sa surprise kay gatag si mga anak. Kung sila pa kayo kadungan, na kayo kasunti. Dili lang, okay. So now, bisan pa man sa mga ubong pamensahe ni sir, bisan pa sa iyang katawa, sa iyang mga paghilak, is na-feel kita to, na-appreciate gift ni sir ang surprise. Gihatag niya, gihatag sa iyang mga anak sa iya. Pero mga ka-sir, nalipera ka, okay? So this time, sir, we are so thankful and grateful kay Ma'am Mary Ann and Sir Alberto from Manila and family. Thank you so much, Ma'am and Sir, for choosing and trusting Everything Surprises. Nalipay na kay kami kanyang gipili nga para mahimot sa thing posible na rin no, sa Salvador, no? Especially, anyway, we are from Everything Surprises pa ko Pagadian City, no? So ikaw na ganun mong gibiyahe, sir, nga para tani, mahimot kini posible din sa imo ha. Celebration today, okay? So ganina, sir, ang pag-ilag na mo, joke lang po yan. Dili di ay lugod, no? Konde siya, surprise. Anyway, in behalf of Everything Surprises once again, nasa may birthday wishes declaration sa imong kinabuhi, sir. Magpuyo lang ka magpalinawon, magkalipay, ano man ang gugma sa MTV pamilya. Dalagan kayo ang Diyos, sir, sa imong kapilan mo ka-speaker, sir. Pilan mo katuig nga birthday? Dalagan kayong Diyos, ika-54 ni mo katuig, sir, no? Nga nakasaulog pagit ka kauban ni mong mga anak. Huwag na sa'yo ka, sir, nga dili lang kayo kaninga birthday celebration ang i-celebrate ninyo sa inyo ang tibok pamilya. Huwag dili lang kayo kaninga birthday celebration ang ihatag sa Ginoo sa imo ang kinabuhi. Daghan pagit ka birthday ang mabot sa imo ang life. Huwag na sa'yo ka, sir, hinumduman na to kanunay, sir, na kanang gugman, nagipabati sa
mga anak nimo nga gihatagan kanila ginanari nga surprise is grasya na no nga gihatag sa Dios pod sa ilaha nga mobati sila ana nga paghigugma diha kanimo. Pag nasayod ka sir sa bisan pa sa hilom is nalipay jud ka no kanang atong kalipay kanang kalinaw nga matagamtaman nato is kanang ipabati na sa Dios sa tuwa tungod kay kanang iyahan ng gasa no gift na niya sa to ang matag usa ka kinabuhi bisan pa sa tong pagkamabuutan sabi pa sa letter ganina nga pagpabilin nga magiging buutan sa mga dili lang sa ilaha o dili sa tanang tao no sir kanang pagkabuutan nato sir is dili nato ang kinaiya sa tawahanon no to dili kinaiya na sa Dios nga naa sa tong kinabuhi so gasa na siya grasya na nga gihatag sa Dios sa tong kinabuhi sir kanang pagkabuutan so magpabilin lang ta nga ug unsa ka karon same lang gihapon mahimong consistent no pasalamatan nato ang Dios sa kanunay nga kanang gihatagan tag gift niya nga mahigugma sa tayo katao. Alright, so once again sir, happy 54th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Sir, babay lang ka sir, babay sir. Like it sir. Alright, babay po. Babay ma'am. Like it. Okay, ito na pa. Mga kids, bye-bye! Okay, sige, bye-bye! Bye-bye! Super cute. Ano naman ako ba? O, dali, dali. Bye-bye lang po. Bye-bye! Sige na, para makita ko sa YouTube. Apo, thank you so much everyone. Bye-bye.